Kamatikdan ang pagsaka sa presyo sa puti nga sibuyas sa Zamboanga City. Kaniadto 120 pesos kada kilo, pero ana-ana sa 140 pesos kada kilo ang presyo sa puti nga sibuyas sa Zamboanga City Public Market. Pipila ka matindahan lang sab ang gabaligya sa puti nga sibuyas tungod sa limitado nga supply. Old stock daw kining white onion sa Zamboanga City Public Market tungod kay wala pay mga bagong stock nga nangabot. Busa bisan misaka ang presyo, mas ubos gihapon kini kung itandi sa presyo nga puti sa puti nga sibuyas sa Metro Manila. Hinuhundagan ang supply sa red onions pero bisaka gihapon ang presyo niini og 20 pesos. Ang kaniadto 140 pesos ang kilo, karon nahimo nang 160 pesos ang kilo niini sa merkado. Nagpagsupply ngayon. Labasupply sa Manila. Ngayon, ang benta namin 140. Dati 120 lang. Saan kami nagkuha? Tumaas daw ang kapital nila.